Kabady, maniyod to kabady, yung yuto ta, nay sudan to, nay ginamos oh, lami, ginamos. Yan na putay gulay. Okay? Sa di pa ta mukha magpresa ta. Salamat ka Lord sa grasya karong adlaw Lord na tantang makaayon ni makapalagsig sa kung panglawas kining tanan ipangayo kanimo. Amen. Apak, ta kabady, inom sa tagtubig. Manito. Dami yung background ho, bukid na kayo. Naapoy ginamos. Nabutangan ng Bombay. Alami ayo. Kulay kung sudan. Ginamos. Alami kayo ng ginamos mga kabady. Ay sa gulay Bombay. Maigamos ah. Ginamos nga bulinaw. Wala ko paniudto kabady. Salamat sa pagtanaw. Amping kanunay. Babayu.